Pangayoeg kwan sa kalibo kay daga kini kwarta negosyante man eh. Good morning sa tanan. Basta di off na ko. Dire ko sa kong iyaan magtabang-tabang prani oh. Nangibuhi tawo ni siya mo ni yang mga baligya. Lami kani kamuti ha kay special na di kana. Turon. Ani. Dab-dab ni dire guys. Kani ako yan dako ay kung utang ka bubuton lan. May utang ko. Basta madato ko po kani yang balay kana. Panindukton ta na. Imuunta ning kuan basta nindot kani. Ya tagaan ta ni negosyo basta madato ta. Pero panikamutan na to na. So mao na ning tinda sa kong iyaan, dadon niya ni didto sa kantin sa high school. Mao gini yang pangkuan taga adlaw-adlaw ba nga panudan, pamugas, naraw pa kayo. Smile. So tara ato sa ning ihatod. Sa tinuod lang, bahalag gamay views. Basta importante ma-record na ko ang mga memories, mga kaagi na ko sa una kung giunsa na ko pagdala sa akong kagalingon. Basta ma-success pa dito, di ba natin balikon na tug tanawon ba nga makanon na taon sa akong gibuhat kagahapon mga niaging tuig. Di ba? Kuya no kugihan gigay na siya mamatag ni siya kadlaon para mamaligya. Inaani kabuutan. Tara, hakoto na to. Ako lang. Oo, kaya magay na ako. Kakusgan ako. Poseng. Ha? Pangayoeg kwan sa kalibo kay daga kini kwarta negosyante man eh. Babosh, Poseng, pangayoeg sa kalibo. Daga kini kwarta. 5 na yata niya. Ha? 5. Ada mete. Babosh.